Magkampo na, magkampo. Salamat pa sa Ginoo nga bisan sa aning nga kahimtang wala naman nato si Marjorie sa physically but in the spirit kauban na siya. Kagahapon na. Kaya naarap ka na mo. Kaya kugsahin nga. Kung naarap ka, kaya kugsahin nga naarap ka na mo. Kahapon, istak yun nga. Yan yung kugsahin ko at naarap yun siya. Kaya salamat. Pag-abot na ko sa church, mga niya ang gustong sahin dahil huwag yung ipagkita na mo nga naarap ka. Bisan og layo na kaya. Mga nakasahibin, pero naarap ka na mo. So, hapon, pag-abot na ko, kasakit kong motor. Ang dawi nga, madulong na ko doon lang sa church. Tingin ko dahil tagay kong sahin niya. Naarap ka na mo, doon ka na mo. Pag-abot yun ako, may misugat na ako ang maong sign. Lord, salamat Ginoo nga bisan di ay sa mga time nga mag-ulmi nga layo na siya pero naagid ay kanunay siya nag-uban nagiapon mo na nga angel na siya karon nituog ko nga ang tao na agi espiritu mingon daw sahay nga magduha-duha ta pero sa iyang sitwasyon kini si Michelle dili ni sila kaila nung duman nato nga dili sila kaila wala sila nagkita ay wala gini sila ingon nga kanang kuan pero sa danggo siya ang ipakita ni Marjorie nga kanang magpakaingon yung kabangatod karon naagya siya pagkirgihapon nato no so si Michelle wala ni sila nagilhanay may abutan ni sa church nga wala gay ko kabalo sa mga background ning bataa pero sa diha nga nagdamgo siya ingon si pastora gikalag man tingali po ingon si gikalag day nganong mikalag man ka sinadabhan ako si Marjorie gaduro og katawa dayon nagkatawa dayon giingnan ko nga ati man na si pastora iyo biyae kay mohilak na pud na imo ga gikalag day na day buot pasabot itras na siya trust nga ikaw masaligan ka dili na ingon nga gikalag ka day kay sa mga time pud nga maglingkod ko sa bangko kay tud karon manis pa man gid ako di magkain ko day asa naman ka sa una nga nagkuyog ta ingon ka nako nga forever tang mag-uban imong mama ingon ko na asa ka man ka day maglingkod nako makatagkilaw ko ingon siya nako nganong mangita man ka na ko simon tapat saylo ako usahay maingon ko nga manis yung ka na ko day sinara man ko sinong tapat mo nang maglingkod ko usahay maingon ko nga day salamat na ano man ka sa hibit pero wa minimo biyain ang kanunay nag-lock out na mo imong mama may comfort ni mo isang yung kaayaw na mag-move on day kay lambing siyang pagkabata asa gitawag ko kanan rahi sa pagkabata nun maingon ko usahay nga tinigid siya 1 in a million maingon ko anak usa lang siya sa usa ka batanon nga makita na po daghan kayong batanon pero usay masakitan po ng mga batanon ko tinuod mo po akong giingon lahi si Marjorie ninyo lahi siya ka batanon sa kiring pagkalabing nang hangkad karon ulay makahimo sa tanan niya pagkalabing ito ko siya nga ako makahimo dili na mahimo tungod kay lahi gid ang iya pagkakiring mo ko hangkad karon si Marjorie kauban pa nato dili ta mag-uul na lang kita kanunay tungod kay nag-comfort siya ay Ginoo nga nag-comfort nato bisan kanunay ang Ginoo naghatag natong tanan nga pag-comfort kinipunta sa atong mga kasub-anan no happy na ang atong usa ka batanon kay mingon ang pulong sa Ginoo nga walay makasabot sa usa ka taong matarong kun mamatay nalas bala ang kasulatan apan gipalingkawas lamang siya gikan sa katalagman so buot pasabot umaabot nga katalagman ang atong usa ka batanon gikuha siya sa Ginoo aron mahilayo sa daghan nga mga kasakit sa atong masinatian karon kalisod aning atong kalibutan naapay labaw ani nga atong masinatian buot pasabot nga siya gusto sa Ginoo nga gi kauban siya sayo tungod kay bata siya nga buutan no dili man naingon nga dili siya ingon nga kawilihan man nato kay maingon nga bata pa nga nang gikuha mawili ang mga tao nga naas kalibutan pero kanang usa ka matarong nga tao ingon nga kasub-anan sa Ginoo ang kamatayon sa taong dautan apan kalipay sa Ginoo ang kamatayon sa taong matarong so kalipay sa Ginoo nga gikuha man siya nga naa man siya sa igon nga bata pa pero sa iyang sitwasyon dili nata mo question pa tungod kay siya malipayon niya nakikuban sa Ginoo so nakita nako nga hangtod karon na paghihapon nagpabilin ang iyang pagmahal nato no sa mga time nga naata bisan si sister na sa mga damgo pabilin siya pasultigon sa nako yang mama para dili ko din
Diyos nining matahom nga ito o kahaponon kami o Diyos nagaduol sa imong patubangan pangayo sa kapasayloanan. Asa man kami napakyas sa buhat sa pulong sa among mga panghunahuna mapakyas kami pasayloa kami. Ginoo niya kami karon nagaselebrar sa adlaw nga natawhan sa among usa ka batan-on. Youth Pastora Marjorie Di Magnaong usa ka batan-on nga nakauban namo sa pipila ka mga katuigan. Nakita namo kuno sa siya ka buutan nga pagkabata, modelo nga pagkabata. Bata nga awalay ikasuon. Sa kalambing nga bata, mahigugmaon. Ug salamat nga ng tanan Ginoo sa mga pipila ka mga katuigan nga imo siyang gipakauban namo ug imo naman siyang gikuha. Wala na kami Ginoo mahimo kay ang imong pulong nagaingon man. Kami gikan sa abot sa opisyon kami mo pauli. Ug ang espiritu gikan sa Dios usab mo pauli. Salamat o Dios niya nang maong pulong. Gabayan namo nga ikaw nagaingon sa imong pulong nga kun matun-as man kining among lawas nga mao kining payag nga among gipuy-an. Ako nagaandam usa ka puloy-anan dapit nga wala nay pagkatun-as pa. Ikaw nagabuhat ni ana. Salamat nga imong kaming giandaman og puloy-anan ang gipuy-an ni Marjorie mahimo usab namong kapuy-an Lord. Tabangi kami sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga kami Ginoo mahimong makapuyo sa langit nga imong giandam kanamo sa imong gipreparar nga langit o Dios o himuang ang amo kinabuhi Ginoo mahimo kami matarong kanunay sa imong atubangan. Salamat nining pagkaon nga ni akaron nga giandam sa iyang ginikanan. Salamat Ginoo sa iyang kinabuhi sa tibuok nga pamilya, sa iyang mga kaig-agawan, kaparintihan, sa iyang papalo ang tanan Ginoo. Among gipasalamatan ang ilang kinabuhi nga padayon kang magahatag sa proteksyon, magapanalangin sa ilang tagsa-tagsa sa kinabuhi. Salamat sa kinabuhi ni Marjorie ani nga maong tiiga mao kini ang iya Ginoong gipaabot apan naa naman siya diha sa imong giliran nagtuo mi Lord nga malipayon siya nga nagsud-ong kanamo. Lord salamat Ginoo nga ikaw nagapiyal sa among kinabuhi ug ikaw usab ang nagabawi niini ug salamat sa pagpiyal nimo sa iyang kinabuhi nga ang kinabuhi niya iya kining gitarong ug ang iyang kinabuhi iya gihapong iya kining gihimo nga mapuslanon diha kanimo ug imo naman siyang gikuha ug Ginoo salamat Lord sa tanan nga iyang mga maayong buhat sa tanan niyang pagkapitpul diha kanimo ang tanan namong mga pagpasalamat ug pagpasidungog kanimo lamang. Thank you Lord sa tanan in Jesus name we pray. Amen. Salamat sa daghang mga kantahan na to happy birthday bisan wala na siya kay naman tayo gitawag og birthday man ni celebration in heaven naman Happy birthday to you. Happy birthday to you. in heaven na siya Birthday, happy birthday, happy birthday to you. in heaven na wala na kung napa to siya happy gito siya nga magkita na to yung physical in heaven happy gyapon siya mag-out na so ali na mo ali kamo lang salamat kayo ali na Ikaw na, pastura. Ay.